Sa ito nga, iFMBalita showbiz, kaya ganun mag-nga sikat nga Cebuana aktres na link maguni sa laing aktor nga bata-bata sa diya ha. 49 anyos imong aktres niya, among lalaki nga gikalambigit niya, 35-year-old mga idol. Unya mo lagi di sa diyang gipangutana di siya kay kanilaging social media, maglibog na lang tag-asay tinuod ani. Binabaghisgutan ning entertainment news. Ada di lang ta mga suko idol kay basta nga kanang nay aktor ug aktres nga magkauyab ibalita mo action ra ba di mo kabalaka kami lagi nga nagkauyab lagi bigi balita sa may mga essential basta ka nang mamahimong news basta kay big personality aduna kay pangalan diba o sana sa mga qualifier so pagutanda sa imong kagalingon idol kung Joe Artista baka pero bitaw ay kini mo sikat ka Cebuana aktres manggod sa diyang gipangutanan ni siya sa mga hunggihong nga mikatap sa social media iyan ang gitubag idol ni katawa ra gyud taw di siya ato nga reveal idol kay very beautiful ra ba kaayo ni marag feeling nako nga tigi-tigi big beauty char lang wala lain pa ang sikat nga actress and singer nga si Vina Morales. Ang mao 49 anyos nga aktres na lambigit maguri siya sa mga chismis nga gikahungiho nga iya laging gikarelasyon kani si Jake Ejercito nga 35 anyos idol. Unya mo di sa digi pangutana siya mga idol. Mao to nga kanang perti niyang katawa uy kay ngano gud taw naunsa naman ni social media. Ato manggong katubitaw nga kasagsagan sa election idol ang kampanya ning mga kanang mga nagkaniyang kandidato na imbitaran magud silang Vina Morales ug si Jake Ejercito sa ilang suod nga higala nga usa ka congressman dito sa Hulo-Sulo nya mga netizens ka paabtik sa kayo. Unya natagaan siguro laing meaning mo to nga sumapa niya nga kanang dili magudintaw kasuod ra magudintaw sila nga managhigala. So mo na no wala na daghang mga chika-chika pa kay nagkuyog ba lagi ni sila sa motorkada niya in fairness mo ra batanon pa sa kay dagway Vina Morales good way. Pero wala kanay kamatuoran og but-but ra ang mga nagawa sa social media.